Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 95 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 2 verse 25 hangtod sa 29. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan. Tungod kay tinuod nga adunay kapuslanan ang pagtuli kung gituman nimo ang kasuguan. Apan kung nagasupa ka sa kasuguan, ang imong pagkatinuli nahimong pagkadili tinuli. Mao nga kung ang dili tinuli nagatuman sa mga gitakda sa kasuguan, dili ba isipon nga pagkatinuli ang ilang pagkadili tinuli. Mao nga ang mga dili tuli sa unod apan nagatuman sa kasuguan, muhukom kanimo nga adunay kasuguan nga nahasulat ug adunay pagkatinuli apan nagasupak sa kasuguan. Tungod kay ang usa ka tawo dili Hudiyo sa panggawas lamang o ang pagkatinuli dili sa panggawas o sa unod, kundili ang usa ka tawo Hudiyo sa kinasuluran ug ang pagkatinuli mao ang annaa sa kasing-kasing sa espiritu ug dili sa letra. Ang iyang pagdayeg dili gikan sa mga tawo kundili gikan sa Dios. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Now, sumala pa sa atong nakita mga kaigsuunan ni adtong miaging mga simana, ang chapter 2 naga-focus primarily sa mga Hudiyo. Nasayod si Pablo nga pwedeng basahon sa mga Hudiyo ang chapter 1, unya dili nila i-apply kini sa ilang kaugalingon. Dili sila nagatuo nga sila ang naigo. Ilang pagaisipon nga ang mga hintil lamang ang naigo sa chapter 1. Pero matod pa ni Pablo, dili, guilty usab kamo sa susamang mga sala. Ang giingon ni Pablo sa chapter 2 verse 1, mao nga wala kay maikapangatarungan o tawo, bisag kinsa ka man nga naghukom. Tungod kay sa paghukom nimo sa uban, ang imong kaugalingon ang imong gihukman. Tungod kay ikaw nga nagahukom sa uban, ginabuhat usab nimo ang susamang mga butang. Ang mga Hudiyo, mga kaigsuunan, nang hinambog sa ilang posisyon, isip mga katawhan sa Dios. Gihatag sa Ginoo ngadto kanila ang balaod. They were particular people of God. Aduna sila'y relasyon sa Dios. Sila mga Hudiyo. Mugani nga ang giingon ni Pablo sa verse 17 sa chapter 2, apan kung ikaw nga gitawag og Hudiyo, naglaom sa kasuguan ug nang hinambog mahitungod sa Dios. Tungod kay aduna gayud sila'y espesyal nga relationship with God. Mga kaliwat sila ni Abraham. Gihatagan sila sa Dios sa balaod isip covenant people of God. O gipamatud-an kini sa introduction sa napulo kasugo. Nasayod usab sila sa kabubuton sa Ginoo, verse 18, ug nasayod sa iyang kabubuton. Ang mga propeta mianhi gikan sa mga kaliwat sa mga Hudiyo. Gipadayag sa Ginoo ang iyang pagpadayag sa iyang kaugalingon ngadto sa mga Hudiyo. Ang balaod gihatag sa mga Hudiyo. Unya ang mga Israelites ilang giuyunan ang taas kaayo nga moral standard sa balaod sa Dios. Ang giingon sa verse 18, ug nagauyon sa mga butang nga mas maayo sanglit natudluan man sa balaod. So ilang giisip ang ilang kaugalingon nga magtutudlo
sa mga kanasuran. Sila ang mga giyakuno sa mga buta. Sila ang kahayag sa tanang mga katawhan nga anaa sa kangitngit. Ang giingon sa verse 19, ug nagsalig ka sa imong kaugalingon nga tig-agak ka sa mga buta, usa ka suga sa mga anaa sa kangitngit. Unsa pa? Instructor kuno sila sa mga buang-buang, ug magtutudlo sila sa mga bata, sa mga puya. Ang giingon sa verse 20, tigbadlong sa mga buang-buang, magtutudlo sa mga bata nga nagbaton sa pinakaunod sa kahibalo ug kamatuoran. Pero sumala sa atong makita, mga kaigsuunan, kung gihatagan ikaw og dako kaayong panalangin, aduna usab kini kalakip nga dako kaayong responsibility. Gitudluan nila ang uban, apan wala nila tudloi ang ilang kaugalingon. Mo kini giingon sa verse 21, ikaw nga nagtudlo sa uban, dili mo ba tudluan ang imong kaugalingon? Ikaw nga nagtudlo sa tawo nga dili mangawat, nangawat ka ba? So sa nahabilin nga bahin niini nga kapitulo, mga kaigsuunan, gi-address ni Apostle Paul ang importante kaayo nga subject. Adunay daghang mga tema nga nagadagayday sa libro sa mga taga-Roma. For example, ang problema sa sala sa tanang mga katawhan. Usa-usab ka tema mao ang justification by faith alone. Pinaagi sa pagtuo lamang ang makasasala, pagaisipon nga matarong atubangan sa Dios. Gitudlo usab niini ang insakto nga pagsabot sa balaod sa Dios, o gitudlo usab niini ang insakto nga pagsabot mahitungod sa nasod sa Israel. Mao nga sa bersikulo 25 hangtod sa 29 sa atong teksto, gihatagan ni Pablo og kahulugan ang tinuod nga Hudiyo. Kinsa ang tinuod nga Hudiyo? Nabahin ang mga Christians niini nga subject, mga kaigsuunan. Ug kini nga subject kinahanglan nga mahimo kining tataw alang kanato, gumikan kay balik-balikon kini ni Pablo og discuss sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Roma. Kinsa ang tinuod nga Hudiyo? Adunay duha ka isyu nga atong atubangon niini, mga kaigsuunan. Una, kinsa man ang adunay katungod nga pagatawgon nga katawhan sa Ginoo sa atong kapanahunan karon. Ikaduha, ang mga saad ba sa Ginoo ngadto kang Abraham valid paghihapon hangtod karon sa iyang mga pisikal nga kaliwat? We are talking about the Israelites, ang mga Hudiyo. Kinsa man gyud ang tinuod nga Hudiyo? Alang sa mga Hudiyo niadtong kapanahunan ni Pablo, mga kaigsuunan, kining circumcision o pagtuli mao kini ang deciding factor. Tungod kay nagatuo sila nga walay tawo nga tinuli nga matambog didto sa impyerno. Gani, usa sa mga sinulat sa mga Hudiyo during that time, giingon nga si Abraham kuno nagalingkod sa pultahan padulong sa impyerno ug dili siya musugot nga adunay bisag usa nga tinuli nga mga Israelita nga mapunta didto sa impyerno. Pero karon ang mga Hudiyo, dili na sila sigurado kung unsa gayod ang identity sa tinuod nga Hudiyo. Ang common nga tubag sa atong kapanahunan karon mao nga ang Hudiyo kuno kanang mga physical nga kaliwat ni Abraham. Pero ang buti pasabot niya na apil ang mga Arabo sa Middle East kay kaliwat bay apod sila ni Abraham. So aron masulbad kini nga problema, ang mga sinulat officially sa mga Hudiyo niini nga posisyon is that ang tinuod kuno nga Hudiyo adunay Hudiyo nga amahan ug aduna usay Hudiyo nga inahan. So natangtang na ang problema sa mga Arab. Now sa nahabilin nga bahin sa atong pamalandong karon, atong tun-an kung kinsa gayod ang tinuod nga Hudiyo, ang tinuod nga mga katawhan sa Dios sa atong panahon karon. Mudangat na kita sa unang punto. Kinsa man gyud ang tinuod nga mga katawhan sa Ginoo karon? Kinsa ang tinuod nga Israel karon? Kinsa ang tinuod nga Hudiyo? Niining atong teksto, mga kaigsuunan, gipanday ni Pablo ang iyang argumento. Ilalom sa daang tugon, mga kaigsuunan, ang pagtuli mahinungdanon gayud kaayo. It was really the main thing in the Old Testament. Mao nga gibungkag ni Pablo kini nga panghuna-huna
Ug nagtuo ako nga sa mga Hudiyo nga nagbasa sa iyang sulat at that time, shocking kadto alang kanila. Gumikan kay miingon si Pablo nga ang tinuod kuno nga Hudiyo dili kuno gisukod sa panggawas nga kriteria, mga kaigsuunan. Wala kuno nakabase kung siya kaliwat ba ni Abraham sa panggawas. Ang Jewishness or ang pagkahudiyo dili kuno pinasikad sa pisikal nga kaliwatan. Dili usab kini pinasikad sa pagtuli. Ang giingon ni Pablo, mga kaigsuunan, ang tinuod kuno nga Hudiyo is a matter of conduct, binuhatan, and more particularly, ang pagkahudiyo kuno, pagkahudiyo sa kinasuluran, dili kuno sa panggawas. Matod pa ni Pablo, ang pagtuli adunay kapuslanan. Ang physical nga Hudiyo adunay kapuslanan kung nagauban niini ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Pero ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo bunga kana sa tinuod nga pagtuo ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. In other words, ang pagtuli or ang pagkakaliwat pisikal nga Hudiyo aduna lamang kapuslanan kung giubanan kini og paghinulsol sa kasalanan ug pagsalig sa saad sa Ginoo diha kang Kristo ug pagpaningkamot nga ilhon siya ingon nga Dios ug musunod kaniya pinaagi sa pagtuman sa balaod. In other words, ang pagkahudiyo, it is a matter of the heart. Kinahanglan mahimo kitang tinuli diha sa atong kasing-kasing. Ug gipakita ni Abraham ang tinuod nga pagkatinuli, mga kaigsuunan. Gipakita niya kini pinaagi sa iyang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, gumikan kay ang obedience bunga kana sa tinuod nga pagtuo. Ang giingon sa Hebrews chapter 11 verse 8, sa pagtuo si Abraham niadtong gitawag, misunod aron moadto sa usa ka lugar nga iyang dawaton isip kabilin, ug miadto siya nga wala masayod sa iyang padulngan. Sumpay sa verse 13, kining tanan nga matay diha sa pagtuo nga wala madawat ang mga saad apan gikan sa layo kadtong mga butanga ilang natanaw ug gitagad. Ilang gipadayag nga mga estranghero lamang sila ug dumuluong sa ibabaw sa yuta. Mao kini buot pasabot ni Santiago, niadtong iyang gisulti nga si Abraham giisip nga matarong pinaagi sa buhat. Ang giingon sa James 2:21, dili ba ang atong amahan nga si Abraham giisip nga matarong pinaagi sa mga buhat sa dihang iyang gihalad si Isaac nga iyang anak sa ibabaw sa altar? Now, wala kini nakigsumpaki sa doktrina sa Biblia nga ang justification pinaagi sa pagtuo lamang, kundili ang tinuod nga pagtuo, mga kaigsuunan, kinahanglan gayud nga adunay buhat nga ebidensya. Maupod kini giingon sa atong Ginoong Hesukristo sa John chapter 8 verse 39. Paminawon nato. Mitubag sila kaniya, si Abraham ang among amahan. Ngadto kanila gisulti ni Jesus, kung mga anak kamo ni Abraham, buhaton ninyo ang mga buhat ni Abraham. In other words, aduna gayoy ebidensya kung tinuod kita nga mga anak ni Abraham diha sa pagtuo. And what are the works of Abraham? Matud pa sa Biblia, gitawag kini og obedience of faith, pagsunod diha sa pagtuo. Ug sa atong teksto, mga kaigsuonan, naghisgot si Pablo mahitungod sa pipila nga mga pisikal nga kaliwat ni Abraham, kadtong mga tinuli, kadtong mga nanghinambog sa mga butang nga gisulat sa bersikulo 17 hangtod sa 20 nga atong gipamalandungan ni adtong miaging mga simana. Now, Paul is telling them nga wala sila nakabintaha sa ilang pagka-pisikal nga Hudiyo or kaliwat ni Abraham. Aduna lamang usa ka matang sa katawhan, ang Dios, those who are in Christ, ang mga magtutuo lamang sa atong Ginoong Hesukristo. So atong i-expound kining nahasulat sa verse 25 hangtod sa verse 29. Ang mga tinuli, mao kadtong mga Hudiyo, ang mga dili tuli, ang mga hintil. Sa verse 26, mga kaigsuunan, gideklarar ni Pablo nga kadtong nagatuman sa pagkamatarong sa balaod mao ang piniling katawhan sa Dios. Unsa may pasabot ni ining righteousness of the law or pagkamatarong sa balaod,
The righteousness of the law means the demands of the law. Ang kaning gidikta sa balaod, gisugo sa balaod. For example, verse 13 sa chapter 2. Tungod kay dili ang mga tigpaminaw sa kasuguan ang hingpit at tubangan sa Dios, kundili ang mga nagatuman sa kasuguan ang pagaisipong matarong. Now, in other words, ang balaod mga kaigsuunan nagasugo nga ato kining tumanon perfectly. The law demands perfection. Wala gayoy sipyat bisag isa. To be a doer of the law demands doing it perfectly. Kinahanglan nga perfect ang atong pagsunod sa balaod. James chapter 2 verse 10. Ang giingon dinhi, tungod kay si bisan kinsa nga nagatuman sa tibuok kasuguan apan nagasupak sa usa, nakasala batok sa tanan. So problema gayud kini mga kaigsunan. Gumikan kay ang demand sa Ginoo nga ang iyang balaod matuman 100% perfect. Walay nakapasar ni ini bisag isa gikan sa mga Hudiyo ug sa mga Hintil. Ang giingon sa Romans 3:20, tungod kay pinaagi sa mga buhat sa kasuguan, walay tawo nga pagaisipong matarong sa iyang pananaw. Tungod kay pinaagi sa kasuguan mao ang pagkaila sa kasalanan. You see, pinaagi kuno sa pagtuman sa balaod, wala gayoy makapasar, walay pagaisipon nga matarong sa iyang pananaw. Gumikan kay bagsak ang tanan. Now, unsa man ang purpose sa balaod? Ang purpose sa balaod mao nga mailhan nato ug masabta nato ang atong pagkamakasasala. Ang atong pagkamatarong, atong maangkon dili pinaagi sa balaod, kundili pinaagi lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon sa Romans 3:22, ang pagkamatarong sa Dios pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo sa tanan nga mga nagatuo tungod kay walay kalainan. In other words, ang mga Hudiyo pagaisipon nga matarong pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Ang mga Hintil pagaisipon nga matarong pinaagi sa pagtuo kang Kristo lamang, walay kalainan. Romans chapter 8 verse 3 and 4. Ang giingon dinhi, tungod kay ang dili mabuhat sa kasuguan, sanglit gipahuyang kini sa unod, gibuhat sa Dios pinaagi sa pagsugo sa iyang kaugalingong anak sa hitsura sa makasasala nga unod, ug mahitungod sa kasalanan, gihukman niya ang kasalanan sa unod, aron ang makatarunganon nga gitakda sa kasuguan matuman diha kanato nga wala nagalakaw sumala sa unod, kundili sumala sa espiritu. Klaro kaayo mga kaigsuunan nga ang kaluwasan dili pinaagi sa balaod kundili pinaagi kang Kristo lamang. Unsa may nahitabo sa mga Hudiyo nga nagsalig sa ilang kaugalingong pagpaningkamot aron pagaisipon silang matarong atubangan sa Dios. Ang giingon sa Romans chapter 9 verse 31 hangtod sa 33, apan ang Israel nga naningkamot sa pagkamatarong pinaagi sa kasuguan, wala nakaabot sa pagsunod sa maong kasuguan. Nganuman, tungod kay wala nila kadto paningkamuti pinasikad sa pagtuo, kundili pinasikad sa mga buhat. Napandol sila sa bato nga kapandulan, sama sa nahasulat, tanawa ninyo, gibutang ko sa Zion ang usa ka bato nga makabungkal, ug bato nga kapandulan, ug ang mga mutuo kaniya dili mabutang sa kaulawon. So, kung ang tawo nga dili tinuli, ang mga Hintil, nagatuman sa requirement sa balaod, ang iyang pagkadili tinuli, dili ba pagaisipon nga pagkatinuli? Dili ba siya pagaisipon nga tinuod nga Hudiyo, isa sa mga piniling katawhan sa Dios? So ang gipasabot ni Apostle Paul sa verse 25 mao kini mga kaigsunan, kung ang usa ka Hudiyo wala nagatuman sa balaod, ang iyang pagka-Hudiyo walay kapuslanan, walay pulos. On the other hand, kung ang usa ka Hintil nagatuman sa balaod, then tinuod siya nga anak sa Dios. Tinuod siya nga pinili sa Dios. Tinuod siya nga Hudiyo. Now, note this carefully mga kaigsunan. Gipasabot gayud kayo sa verse 29 nga ang tinuod nga Hudiyo dili ang panggawas nga Hudiyo, kundili ang kinasuluran. Dili kini pinaagi sa pagtuli, dili kini pinaagi sa kaliwatan mga kaigsunan. Gipasabot na kini mismo sa atong Ginoong Hesukristo sa John chapter 1 verse 11 hangtod sa 13. Ang giingon dinhi,
Mianhi siya sa iyang kaugalingong Pinoyanan ug wala siya dawata sa iyang kaugalingong katawhan. Apan ang tanang midawat kaniya nga nagatuo sa iyang ngalan, gihatagan niya sila og katungod nga mahimong mga anak sa Dios nga gipakatawo dili sa dugo, usa ka bubuton sa unod, usa ka bubuton sa tawo, kundili sa Dios. So dili kuno sa dugo, dili pinaagi sa pisikal nga kaliwatan. Ang tinuod nga Hudiyo, Hudiyo sa kinasuluran. But pasabot, nahimo kitang Hudiyo pinaagi sa pagtuo kang Kristo lamang. Galatians chapter 3 verse 7 hangtod sa verse 9 ang giingon dinhi. Mao nga inyong nakita nga ang mga nagtuo mga anak ni Abraham. Ug ang kasulatan nga nasayod ni adtong una pa man nga pagaisipong matarong sa Dios ang mga hintil pinaagi sa pagtuo, gipadayag ang ebanghelyo ni adtong una pa man ngadto kang Abraham nga nagaingon, diha kanimo panalanginan ang tanang kanasuran apil ang mga hintil. Mao nga ang mga nagtuo gipanalanginan kauban sa magtutuo nga si Abraham. So gikuha sa Ginoo ang mga hintil nga dili tinuli o giisip niya sila nga mga tinuli nga Hudiyo pinaagi sa pagtuli sa ilang kasing-kasing, circumcision of the heart. Ang giingon sa Romans chapter 2 verse 29, kundili ang usa ka tawo Hudiyo sa kinasuluran, ug ang pagtuli mao ang pagtuli nga naa sa kasing-kasing sa espiritu ug dili sa letra. Ang iyang pagdayig dili gikan sa mga tawo kundili gikan sa Dios. Ang but ipasabot niini mga kaigsuunan nga ang mga saad sa Ginoo ngadto sa Israel wala natuman pinaagi sa ilang pisikal nga pagkakaliwat ni Abraham, kundili natuman kini diha sa mga katawhan, mahudiyo man or mahintil, nga kabahin sa pagtuo ni Abraham. Gipakatawo kita ngadto sa saad pinaagi sa bag-ong pagkahimugso or new birth. Kita ang tinuod nga Israel sa Dios. Gipasabot na kini ni Pablo sa Galacia kapitulo 6 bersikulo 15 hangtod sa 16. Ang giingon dinhi, tungod kay ang pagtuli o ang dili pagtuli walay kapuslanan kundili ang bag-ong binuhat. But pasabot niini ang pagkahudiyo kuno or pagkahintil walay kapuslanan kundili ang bag-ong binuhat. Hinaot nga ang kalinaw ug kaluoy maanaa kanilang tanan nga nagalakaw niini nga tulumdanan bisan pa sa Israel sa Dios. So ang tinuod nga Israel kadtong Israel sa kasing-kasing, ang tinuod nga Hudiyo ang Hudiyo sa kasing-kasing. So, unsa may kapuslanan sa atong pagtuon niining taknaa mga kaigsuunan, ang identity sa Israel labaw pa sa physical nga nasod sa Israel. Katong naa sa Middle East ba, ang giingon ni Pablo nga ang tinuod nga Israelita mao kadtong nagatuman sa gidikta sa balaod. Sa daang tugon, ang Hudiyo nga nasod mao ang gingharian sa Dios, the Kingdom of Israel. Ang Dios nakig-uban sa Israel, nagdumala pinaagi sa Israel, ug nakig-istorya siya pinaagi sa Israel. Ang mga saad sa Dios gihatag ngadto sa Israel, ug ang mga saad sa Ginoo sa Israel nagdemand og perfect obedience, and in this sense mga kaigsuunan, conditional. Kay kung dili nila matuman kadto, tangtangon ang gingharian sa Dios gikan kanila. Mao nga conditional gayod. For example, Exodus chapter 19 verse 5 ang giingon dinhi, mao nga karon kung tinuod ninyong sundon ang akong tingog ug tumanon ang akong kasabutan, mahimo kamong akong kaugalingong panag-iya nga labaw sa tanang kanasuran, tungod kay ang tibuok kalibutan gipanag-iya ko. Now ang parihong northern and southern tribes of Israel mirebildi man batok sa Dios. Ang southern tribe of Judah gihukman o gibihag sila ngadto sa Babylonia, but later nakabalik sila sa yuta nga gisaad. Apan ang northern tribe gihukman sa Ginoo, gibihag sa mga Asyriano, and forever nagkawatak-watak sila. Now gitagna na kini ni propeta Hosea sa chapter 1 nga ang gingharian sa Ginoo pagatangtangon gayod sa rebuilding nga nasod sa Israel ug sa Judah. For example, sa verse 4,
Gisugo sa Ginoo nga nganlan ni Hosea ang iyang kamagwangan og Jezreel. But pasabot gitibulaag. Ang giingon sa verse 4, ug akong tapuson ang gingharian sa nasod sa Israel. Now ang ikaduhang anak ni Hosea gihinganlan og Lo-ruhama. But pasabot walay kaluoy. Verse 6, nagmabdo siya pag-usab og nanganak og usa ka babayi. Ug giingon sa Ginoo kaniya, tawgon mo ang iyang ngalan og Lo-ruhama, tungod kay dili na ako maluoy sa kaliwat ni Israel, o mupasaylo pa kanila. Ang ikatulo nga anak gihinganlan og Lo-ami, but pasabot dili ko na mga katawhan. Verse 9, ug giingon sa Ginoo, tawgon mo ang iyang ngalan og Lo-ami, tungod kay dili ko na kamo katawhan ug dili na ninyo ako Dios. Si propeta Amos usab iyang gitagna nga ang Israel mabungka gayod. Amos chapter 9 verse 8 to 9. Ang mga mata sa Ginoong Dios anaa sa makasasalang gingharian ug pukanon ko kinigikan sa ibabaw sa yuta. Apan bisan pa dili ko pukanon ug duro ang katawhan ni Jacob, nag-ingon ang Ginoo. Tungod kay ania ako magsugo ug akong alig-igon ang katawhan ni Israel taliwala sa tanang kanasuran sama sa pag-alig-ig sa usa ka nigo, apan dili mahulog sa yuta ang pinakagamay nga lugas. So tataw gayud kaayo nga gidemonstrate sa Ginoo nga ang pagka-pisikal nga kaliwat ni Abraham dili garantiya nga ma-enjoy nila ang blessing sa covenant sa atong Ginoo. Now dili bot pasabot nga ang mga Hudiyo totally nagyud nga wala nay labot sa pakigsaad. Gumikan kay gipasabot usab kini ni Pablo sa Romans chapter 11 verse 1. Ang giingon dinhi, gipamulong ko gayod, isalikway ba sa Dios ang iyang katawhan? Dili gayod mahitabo. Tungod kay ako pod usa ka Israelita, gikan sa kaliwat ni Abraham, gikan sa linya ni Benjamin. Ang mga saad sa Ginoo dili gayod kana ma-shake mga kaigsuonan. Pero giunsa man kini pagtuman, ang saad sa Ginoo sa Israel natuman ultimately pinaagi sa Mesiyas. Pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo, siya ang seed of Abraham, siya ang tinuod nga Israel, ug ang subo nga pamalandungon wala dawata sa Israel si Jesus. Hangtod karon wala sila mutuo kang Jesus. Dili nila buot nga dumalaan sila ni Jesus. Ug tungod niini ang gingharian sa Dios gikuha gikan kanila ug gihatag sa uban, gihatag sa mga hintil. Ug kining pagtangtang sa gingharian gikan sa Israel gisulti gayud kini ni Jesus. Giwarningan na sila ni Jesus sa Luke chapter 13 verse 28 hangtod sa 29. Ang giingon dinhi, adunay pagtiyabaw ug pagpangagot sa mga ngipon kung makita na ninyo sila Abraham, Isaac, Jacob, ug ang tanang mga propeta sa gingharian sa Dios, ug kamo mismo gitambog sa gawas. Ug adunay mga tawo nga magagikan sa sidlakan ug kasadpan, sa habagatan ug amihanan, ug mulingkod sa lamesa sa gingharian sa Dios. Gitudlo usab ni Jesus kini sa Matthew 21:43. Mao nga gipamulong ko kaninyo, kuhaon gikan kaninyo ang gingharian sa Dios ug ihatag sa usa ka nasod nga maghatag og bunga niini. Now, wala kini nagpasabot nga nahumana ang papel sa Ginoo sa nasod sa Israel. Gumikan kay adunay mga elect remnants, mga nahabilin nga mga pinili nga dadon sa Ginoo sila sa iyang gingharian pinaagi kang Kristo. Romans 11 verse 5. Maingon man usab sa kamulo nga panahon adunay mga nahabilin nga pinili pinaagi sa grasya. So karon gahi pa ang Israel, nagselos pa sila sa mga hintil, but time will come nga luwason sila sa Ginoo, luwason pinaagi kang Kristo. Pareho lang ang pamaagi. Aduna gihapoy remnants according to the election of God's grace. Daghan kayong wala kasabot niini nga kamatuoran na. But God wants you to know your position. Gusto sa Dios nga masayran mo igsuon nga kung ikaw magtutuo kang Kristo, tinuod ka nga Hudiyo, espiritual nga Hudiyo. Ikaw anak sa saad sa Dios. Nasabtan mo ba ang mga panalangin? Because you are a child of God, if you are a believer in the Lord Jesus Christ, tinuod ka nga Israel sa Dios. Ug ang tanang mga saad sa Dios gihatag kaniya pinaagi kang Kristo. 2 Corinthians chapter 1 verse 20.
tungod kay ang tanan nga mga saad sa Dios kaniya uo. Mao nga pinaagi niya among gibungat ang amen alang sa kahimayaan sa Dios. So gihimo kitang mga katawhan sa Dios, kita ang tinuod nga kaliwat ni Abraham, ug nagasaad ang Dios kanato og yuta, ang atong eternal home sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, ug madawat lamang nato kini pinaagi kang Kristo. Nagasalig ka na ba kang Kristo higala? Naghinulsol ka na ba sa imong sala ug nagsalig sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo? Kung mao, ikaw sakop sa katawhan sa Dios, sakop sa tinuod nga espiritual nga Israel. Ikaw luwas pinaagi sa iyang grasya. Now buhata kini karon kay base ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744-3030.